kay ang gamit na may baton diri gud si Sir Joel. So dili na ta makagamit diri. Last din na natong gamit diri. Dito na ta sa likod diri sa likod sa kubo. Diha ang available ng paggamit. So likod sa kubo. Are lagi are. Lagi apon na side. Dili sa gawas. Dili sa gawas. Ana. So nakinhanan mi og kana mga kamot nga mga kan no. Matabang daog, matabang ba kay daghan maglimpihan ang daghang kutunon din. Pa na figure out. Magpan lang ang Panginoon sa pastore. Okay siya og Merkulis kay. Kasi dili nang kana bang magtrabaho ta ba nga wala gid ta mag-rush bitaw kay para di po ta mabugatag taman ba. So kanang kinahanglan na may mga kahoy god din. Basta na yung mga sabot nga hakutunon ni mga kahoy. So kanang nakinahanglan mi di ka nang mutabang bitaw kay. Kanang dili lang kami lang nasa intern. Voices. Dili lang kami lang nasa intern ba. So kanang kinahanglan mi di og kanang nga kuan. Full nga force bitaw nga. So di lang mga laki kung sa pangganahan nga kuan, mutabang dili kayo. So kanang need pa man na si figure out unsa atong porma ditong dapita sa likod. Eh, di man to para ni kadak, di man to para ni kalapada. Di magini mataod jud ako man dito ng trapala. But kana lang, kanalan mig tabang sa inyo mga igsuon. Kana nga basig na ako minakit-an nga yuta nga kuan ba? Sige, pray na to sa yuta. Kanang nabi tay gipang deal dito nga yuta. Pag-ampo. Nangita man gud mi di mo kami nakita. Dako ha. Nangita bitaw may kuan. Kanang ha? Ulang ko? Ang layo nun. Layo ka. Layo gid. 100 million. Ako yuta. Aro kita puto-puto eh. Sakupura di ito. Sakupura di ay. So, ato siya mga igsuon. So, tinubang. Nang tabangi buta diha, pangita. Dan tabangi buta og pray. Mga, ay no nga kana nga, nana may giandam si Lord sa ato ah. Nana giandam si Lord. Ay, ato na lang i-receive by claim na lang bita nato. Nana giandam si Lord. So nga, kita tanan magampo. Kita tanan, bita nga mag-declare ana. No? So, lahira mo gusto ka, bitang ato ang bitaw. Lahira gito siya, nga kanang nga di na ta makalsa-alsa, di na ta kanang nga manghipos, di na ta mag-outrapad. Lahira gito siya. O din. Nana di matulog si Dudo, din matulog. Do, gitawag biya ka, Do. Padayon Daniel. Padayon. Do, gitawag man ka ni Lord. O, Amen. tawag ka ni Lord, Do. Sige, padayon ka, mga igsuon. Then, iyon sa diri, o katong sa katong nga, ang usa kaya binir ba, kay dito nga, sa primal fire, bitang gibasa kay, is to get each individual part working to correctly. Nga, ang individual, di ba, nga, kung bitaw nga, individual part dito kay magbuhat ba, correctly for the health of the whole body. No? Ngayon sa dito, sa primal, dito, nang ko dito kay, siyempre, napasahan man, sige puhaon. So, naman ko dito, anang part, pa mag-iwag to fivefold. Minsan nga, if we want the church to be healthy, we must elevate our standard of disciple making. Elevate our standard of disciple making. Disciple good, disciple dili lang sa taman sa convert, dili lang sa taman sa believer, but disciple good siya. So na sa mga nga, naagi pagpadaghan ba, ang sa disciple, pagpadaghan good siya, nga spiritual nga pag-anak, dili literal nga pag-anak yan. Spiritual nga katambayayon niya. Oo nga. Ano ba nga, importante ka na sa bitaw nga, ngano din nga, usa ni siya kapart, ngano nga, naning lima kagasa. Kay, ang usagid sa kanang gitawag, kanang wag gid ba, usagid sa kasing-kasing nga gibutang gibitaw ni aning lima katawag is, lima kagasa is kanang nga, disciple making yun. Ang kana ba nga, kanang nga, unsa ka important, kana ba, kita mismo nga, gihawag ka ba nga, i-elevate, diba, ang standard bitaw, kanang unsa i-elevate, diba, ipataas, no? Diba, kanang, dili sa i-elevate sa, atong gitong ipataas, gid siya, atong standard, diba, so, tinuod yun sa nga, then, kung man na siya, dili man na siya automatic, nga mabot sa ato, kanang bitaw nga panguna-una, dili sa automatic nga kanang, diba, kay, pag-una, kay, kanang, convert ka man kita, convert, so, then, nimotang magtotoo, diba? Sumagot sa itong pagrelasyon kay Lord, diba nga,
we are ka nga believer, then himo ditang friend ni Lord, himo ditang yung mga anak ni Lord. Na ba? Naasay ka ng level bitaw, nasa level bitaw sa pag-grow. Then ka na nga, kanisa nga, kuan is ka na nga, kasing-kasing gid niya sa ni Lord. Di ba ang iyang gibuhat sa pagtawag na sa 12 disciples kay, disciple gani 12 disciple. No, nga diya palang pagtawag niya ba kay ka na nga, mo gid na iyang gihatag gid nga taas atong 12 ka disipulo, 12 apostle. No nga kana nga pagpadaghan jud, pagpadaghan to make disciples gid ba nga iyang ang tawag ang gibutang gid ni Jesus Christ dito, ang gihatag ni Jesus Christ nga kana nga kanang buhaton ana nga lima ka tawag din. Then dire nga yung sa dire nga dito sa kuan nga bigger sermons, bigger buildings, bombers, sound system, sa kung sa panakakusog nga sound system and blasting bands are not what makes a healthy church. Dili na mo makahimo nga healthy ang simbahan. Dili ang kanaabot nga maayo kay nga taw, maayo kay nga sermon, hindot kay nga sermon, nga dako kay nga mga building, di man sayop nga kana nga magkuanta nga natin dako nga building. No nga kinahanglan kita na ano nga din bless ka na nga si Lord na may mag-bless sa tuwa kanang mga complete nga sound system, complete nga kana nga naay full band, no naay ka na nga drums, naay drum set na tanan, no nga daba nga dili na mo ay maka-healthy sa lawas ni sa simbahan. But katug yun nga kanang pagkanabita nga katug yun nga magkahiusag yun yung pagtrabaho ba nga it's individual working to correctly bitaw, no nga di ba nga magkahiusag yun bitaw sa pagpamuhat di sa lawas ni Kristo. O yun unsa ang ilang matag function, no nga kanang unsa ang ilang specific function, no unsa ang matag di ba kay atong makita diri kay lahi ang sa worship team, lahi ang sa dance team, lahi ang sa media team, no so lahi ang ilang gi-function, so nag-function sila kung asa pud sila karon asa sila diha nag-commit, so diha ba nga man nga nay lahi butang nga function nga gibutang si Lord ba. Then kana nga kani nga apostle kani siya nga lima ka gasa is kana nga man nga they must function gid according to their gifting, no in order na aron ang matag usa mag-represent bitaw sa kiniya ni Jesus, na ang matag usa ba nga kana nga magkana ba nga mag-function bitaw nga aron ang lawas ni Kristo ba ang simbahan is mahamtong, ang lawas ni Kristo is magkahiusa, nga mutubo bitaw ang lawas ni Kristo. And kana nga we know that sama diba nga si Jesus Christ mangyud ang naghatag ani, and even si Jesus Christ siya mismo nahimong gasa. Siya mismo ang gasa mga igsoon. No, diba nga gibitbit niya ang lima ka gasa. Nag-function siya sa lima ka gasa. No mo nga si Jesus mo nga atong makita diri ba nga kana nga ang paghatag ni Jesus Christ ani nga kagasa sa lawas ni Kristo is kana nga dili lang gasa but siya mismo. Siya mismo ba ang kanang gihatag dito sa simbahan? Diba si Jesus Christ kay siya mismo nahimong shepherd. No, atag gini makita diha nga siya mismo nahimong magbalantay. Himo siya mismo nga magtutudlo, diba gitawag sa siya mga tinuang rabay. No, gitawag pud sa nga siya man nag-function sa evangelist, no kanang nang lakaw siya kanang nagsangyo siya sa maayong balita. No, that is the work of evangelist man, but di pasabot nga ang evangelista rin man lakaw ha. So di ba ang Great Commission sa Matthew 28 18 to 19 ba to 20, di ba nadiha ba nga ang dako nga tawag ni Lord sa tawag Great Commission dito is man lakaw gid kita gid na dili lang ni mga evangelista, dili lang ni kanang evangelist, dili na ni sila din ang prophet kanang gitawag ko ni Lord nga kanang nga makadungog gid mangita gid kuno ni sa tingog sa Ginoo ba. Ang kani nga si Jesus Christ sa gid ni mismo nimong propeta, no sa Bible at makita dito nga kanang nga propeta gid siya. Then even pa man gid nimo kanang nga siya pud mismo nag-function siya as an apostle, no nga dito ba nga pinadala sa amahan. Then diri kay nganong balik ko na kung nganong gihatag is kanang bitaw nga aron pag-amuma, paglig-on, no nga paghamtong o pagsangkap yun, no nga nikinahanglan ni og kanang magbubuhat kani mga igsoon kani maamuma dili ni mabot sa katawo, dili ni sa mabot sa usa lang usa lang katawag ba, kinahanglan daghan gid ni sa kinahanglan mga igsoon. Imagine na daw pulo ka buok nga to pulo ka buok ka lang din usaray mag-atiman, no usaray ka na nga mag-shepherd dili gid no mabisod man ganito ha. No para sa sa ginikanan ba ang mama ko ang imong anak gani kay usa madada pa. Pagduha. Dalagya pon.
Tulo na ang mo lima. Kinahanglan na gid og magtatabang na, di ba? No? Kinahanglan na gid og katambayayong no kanang kuan ba katabang ba. Nga kinahanglan mo na nga ang salawas mo ni Kristo yung anak pod mga igsuon. Nga kanang kitang tanan ba nga kanang mupang kanang mubuhat ta ba sa bulhaton bitaw sa lawas ni Kristo. Di man man yun nga adili wala mo na gitawag diha. Persulay kanang buhat. Kaysa na bitaw mga igsuon dili og ganahan og kanang kuan. Kanang adip ganang mutudo sa mga bata. Kanang kanang naas ako kanang nga kana ba kanang nga wala gid sa ko nga kanang burden kita nga kanang mutudo sa mga bata but kato nga ni kon ko ba nga ni sulayan daw bi makumit daw ko din mo to kay dito na kanang nga nasilod na nagbutang og kanang kuan ba kada butang nga kanang burden jud nga kanang sa mga bata man nga hantog karon kay nagpabilin jud ko sa mga bata bahala no bahala ang mga first batch bitaw na mo diha kay nang dagko na magid no among first batch diha sila si Warren nang Rusdin si Kyle silang Judia sila ba na mga first batch diha nga si Bambam Bimbim sila gito sa una nga daghan kito mga bata sa una nga partner kami ba din dada akong partner to kasi LJ di ko kalimat adto ha ano siya napuno na siya ba din gipartner pa meto ni Lord nga di kanang di mi pa nga kanang nga naa may patience ba but mas gipataas kita pa to ba nga kay nakulit jud kay sa mga rebel lang mga ng mga bata na pero lahi ang bukal lahi gid sa una kay na man nga tara biya ano to ni sila oy kay di ko kalimutan ang linya. LJ. O na ko ng partner ko na si LJ. Nga nagi-partner bing pareha nga mga kuan no, nga mga oh, da bita nga. Pero mga igsuon kana nga kana nga ubos man kana nga bubul jud kay ko pailob sa naman. Pero gidha bita nga nikon ko sa mga bata kay dito nga kana nga giinat nagi pag-inat ba. Nuod man gyud makatabang magid ang bitaw inaton imong pailob sa mga bata sa una kay na mag-andam jud stick sa una sa likod. Dili kan magigusto sana maabot og 30. Na imagine duha mi kabuok, no? Mga bata lahi og personality, lahi og kanang kalidad sa kakulit. No nga mainat jud ka din. Kana wa pa jud ka kasalig na anak, so lahi gyud nung nakainak kita nga mahandol ka sa mga bata. Bat kana nga kuan kana nga pasalamat po ko ato man nga sa kakabitaw kay kana nga katong uban kay ito masayangan ko nga ngandang sila ba sa pagpon sa mga bata. Kay makatabang mangyud yung model itong karakter kana nga ang pailog ba mainat mark bubble gum gud ni inaton ta tinod kaya nga like kan ba kana nga mayon tang wala man di akong burden pero nga well nga na ata din ha kay i-mold man nilod ato ang karakter i-mold nilod ato ang kon batong kasing-kasing kana man nga excited na po ko kung ato silang second batch mga rin ako to sila dire ang dagko ng siyempre hindi man isang pabiling nga bata maginay ka na naman ginadasit sa mga bata nga. Di man naman pabilin diha nga bata. Managko, manggid mo. Isot po nga mag-grade 8, mag-grade 10 diha. Kaya po sila sa mga bata. Balhin sila sa dagko. No, balhin gina sila diri. Nga, kuan. Oh, dapat nang ginibalbisan ganin nga sila si kuan. Na naman yung mga kuan po, mga bata nga ngayon na po balhin diri. So, kaya nga. Ay, sa magpanganak, parang kami tudluan. Ano, di kami ko. Na si Ryan, na si Kuan, si Jaira, si Ezekiel, si Jeremiah. Oo, kakarani sila. No, kanang ana na koy kanang batch ba kanang pero kan baya kanang blessing ba nga. Bali kaya bitaw mga teacher kay sa kay mapuno man kanang makuan lagi may libas kakulit dito sa mga bata. Kaya ayaw ba di gid panjud. But kaya bitaw nga makita nang sa nga sa tubangan kay kanang joy ba sa mga sulod niya kanang makita ba nga kanang maka-share na dito sila diri. Kana ba nga kanang gibansay well kita nga gibansay kay kanang napod ang pagbansay sa mga bata ba. Maka-pray na sila ilaha. Na kanang makatindog na sila sa atubangan. Mga naagi pagbansay pud sa ilaha ba nga dili ra bitaw nga ang dagko ra bansayon sa mga bata pud yun. Kay no nga kana ba nga katong sa una mag-inabot sa nga maghandom ko ba maghandom. Kaya sa una, kami mga teacher, among ikuyog, mga bata. Kami mga bata, among kuyog sa naman lakaw. Yung wala naman na aron. Mga bata to sa una. Kami nagyod, nang kinsa to magtudlo, among ikuyog, kami ang magtudlo, kami nga teacher ng adlaw. Mga bata among kuyog, mag-street ministry mahapon. Yan, katubang nga kuan. Ano nga,
Siyempre, na may lahat mong mo sa usab man gud ang ano, ang dagan ba. So, need man po nila nga ma-export dun sa mga dagko. Dili pa sila mabiling bata ba. Magbinata man po yun. Mga kasulay gid na sana mga igsoon nga, wa gyud nang lakaw, abot pila sa pigdata, kaya sila mga kaya sila mga bata. Wala sila, walang pakaliguan kay dili ta kabalo mo lang no. Dula-dula lang mo diha. Wala ka mo lang oy. Hindi ko kabalo. Kana ra ko So kana nga diris balik ta. So muna nga ikinhanan ta direk mga kuan kanang mag-amuma mga igsoon. Dili lang kanang moamuma sa mga bata but kaya mga spiritual bitaw maamuma. Ikinhanan ta gid kanang paglig-on. Napay ginasahan ani nga kanawit nga mudasit bitaw. Naay ginisahan ani nga kanang usa lang kapag tambag ana nga tawo ba kay madasit na ka. Nabaya. Ako di ko ana. Di ko ana. Maliwasan ko. Wasan na yan. Manghagit ba? Di ba naman sa manghagit? Manghagit bitaw din. Kanang nga bitaw nga, kanang nag-need bitaw ni bitaw nga kanang bitaw mo tao, kanang mga paghantong, o mga pagsangkap, mga dahil kanang na, kanang mga gasak is kanang nga, naghatag ni Lord sa lawas ni Kristo, mga ibang nga 25 bitaw no to Mark. Kanang nga paghantong bitaw din, kanang nga sa dito sa primal fire dito nga bukay. Nangyudad to nga kani nga tahas nagsangkap sa mga santo sa pagbuhat sa buluhaton sa pag-alagad. Nangyudad to nga kung tagon na to ang tanan, minsan yung kung tagon na to nga ang tanan, apostol, ang tanan propeta, ang tanan evangelista, ang tanan teacher, ang tanan pastor, bisan magwala sila magsangkap, bisan kinsa peligro nga mawala ang elemento sa pagsangkap. So, mawala gyud nga may nga tanan apostol, tanan propeta. So, mawala gid nga dili gid sila kana nga wala gid pag-disciple nga mahitabo. No kana nga wala pagpaanak ba, wala pagpadaghan. Kung mo man siya nga purpose ni Lord ni Jesus Christ gihatag ni siya. Nga diya ba nga kana may mahitabo nga mawala ni siya nga kani nga even mamugitan ni hitabo karon Oy. natong ito. Wala dia. Praise. So kana ba nga kung kani nga 5 kagasa kana nga muna nga if that happens ba nga ang mga santos bitaw kay dili gid mo tubo. Wala gid pagtubo, wala paghantong no sa ilang gasa. No nga kana nga di ba ang mag-eskwela kay di man sa kana nga automatic kami mong college. Maging nursery, kinder, grade, elementary, high school. Ngun anak po dangga sa mga igsuon, kinahanglan sa nga mahantong. Okay, kaya nga, even pa man ang apostol, ang prophet, kanita ng 5 kagasa, kinahanglan na sila nga mahantong po silang tawag. No din ka na ba nga, even muna nga kita kay, kanang nga, usapod ta ka na nga, importante ka sa nga mahantong ta ba, kung asa tagi, kung sa'y gasa nga gihatag ni Lord sa tuwa ba. Importante sa tuwa nga, kanang nga, magpailalong kita ani nga 5 kapilo. Kanang nga naagit ka na nga mo konta ba mo kon bitaw mo submit bitaw ta nga bless kita kay gipadalan tag apostol. Dili lang apostol but spiritual father pagyud. Wag ni kasing-kasing sa apostol mga igsoon amahan gyud na siya. Magpakamahan gyud na sa kanang spiritual father ba. Nga primero siguro sa una di pa nato masabtan kanang dili pa nato dapat nga makon ba madawat nga nun kahit kay sa magtudlo kahit kay na siya nga yung mga mensahe. But mo gid na siya ang kasing-kasing sa amahan. Ano nga, so para siya mga anak ba din. Kana is ka na nga, kung wala na sila mga igsoon kay, atong magkita karon kita magitanan, atong makon ba nga, sa mga kasimbahanan nga atong ginabisita og kanang ato nang natuan, wala man gid nga, wala man gid function, kani nga, apostol ang prophet. But karon bang atong makita karon kay, kanang ginihinay ni Lord og connect ang kasimbahanan sa apostol. Ginhinay ni Lord og connect bitaw ang kasimbahanan sa 5 kapilo. No nga, kana nga dili man ang anang bulto nga ikuan bat hinahinay. Gipa-connect ni Lord. No nga mahitabo gyud mga bakaron gyud nga dili na ginato makita diri si GM no. Kay mapla na kasimbahan ang pagabisitahon. So kay kana ba nga si Lord gusto gyud kay ni Lord nga dili lang kita ang mahantong ang uban pod nga mga kasimbahanan. No nga kana ba nga kana bitaw nga mo kana bitaw nga ang kasing-kasing ni Lord ba nga unsa iyang kasing-kasing dito sa mga kasimbahan nga mudawat sa apostol, nga mudawat sa propeta, nga mudawat sa 5 kapilo. Kaya ang 5 kapilo gid ang apostoliko dito nga pagtulunan kay kana nga pag
nagibong tabon siya ba kay ato makita karon ang pamaagi gid sa lawas ni Kristo sa kasimbahanan, mga pamaagi sa kanang religion, tradisyon, no? And kung wala ni siya ang dihog sa apostoliko, kung wala ang dihog sa propeta, wala aning dihog aning lima kapilo. Magpabiling gud nga relihiyon, tradisyon ang pamalakad sa kasimbahanan. Magpabiling nga na ay kana bitang na program no nga di ba lahi ato makit sana kung kanang wa makakasaligot sa kanang panditabo kanang nani ba Katolik mo tugikan. So dagkos ako atan nan diri akuan nani bang lahi mutang nakakasulod nakatry kog visit mga simbahan ba nga na pattern ba lahi jud kayo mga igsoon bitang nga kung naa bitaw kanang dili bitaw kanang pattern ba dili bitaw nga kanang naka-program ba ang pagsimba kay kanang lahi gid ang flow ng Holy Spirit no man nga kung kani mabuta nga kanang ang ginadasig bitaw ni Daddy sa to ano kay kanang dili ta mo kon ba kanang ginadasig nga natay intimacy ka Holy Spirit tagsa then even sa panagtigom kay di man gina mag-lead si Holy Spirit hiniusa no kanang basta pang pag-worship no nga atong makita kay ang worship leader kay mangugat diri nga mag-engage ta no mangugat diri bitaw nga kitang tanan mo kanang bitaw nga mo mudaig kay Lord nga mo na gusto ni Lord sa iyang lawas ba nga magpahiyo sa giud sa pagpan ba sa pagpamuhat nga di ba kay kung ang usa ka balay trabahoon kay dili ra magid usa ka tawra no ang mabuhat dili gid mapurma siguro dili gyud dili lahi ang gudod kuan lahi engineer lahi ang kanang mason usa pa na diha nga foreman de foreman lahi ang welder. Oh, lahi ba yung kanang kuan? Lahi po sila kanang buhaton ba? Pero pareho silang gikinahanglan aron pagtukod sa kabalay. Ingon anak po nga lahi ta og function, lahi ta og gasa, lahi ta og tawag, pan kitang tanan gikinahanglan ta sa lawas ni Kristo. Gikinahanglan kita mga igsoon. So nga bisan may ako pura man ko. Magina da ang kamutulik ko. Kumagpo raman ko. No nga kanang kamot raman ko, mata raman ko. Hindi na to ira kay kung mawala ang mata. No kanang panjud kay mabutag kanang magpangapagid ang no nga nang lisod magbuhat ba kung wala ang mata no ning kuno nga kitang tanan no nga patakabulo nga kanang nga kita demo kamot kita mo tiil no kita mo mata kita mo dalunggan kita mo baba no kita mo ilong no nga kanang kitang tanan gikinahanglan kita nga mobuhat kanang mo function sa lawas ni Kristo sama ba sa atong lawas ba nga nag-function sa normal ba. No nga nalagi dapat normal god nga mag-function atong lawas nga hiniusa ba? Hiniusa. Kaya hindi mag-function ato ang kasing-kasing patay di ka no. Hindi mag-function atong heart ba? Kaya mo ba mag sa ato nga magginhawa pa ta. Then man nga kung wala ni siya samar pud ba nga ang apostol ug ang prophet kay sama bitang ang kasing-kasing bitaw pinaka-heart gid bitaw sa lawas ni Kristo ba nga kung wala ni siya kay ato masanggin din nga magbalatian gid ang lawas ni Kristo. Bakol ang lawas ni Kristo kanang ana ba nga ungkol dili sa kanang mag-function bitaw unsa gid ang disenyo ni Lord bitaw nga porma gid ta dapat sa lawas ni Kristo ba then kani siya is kanang muto nga kanang gitawag ni siya kani nga katong nga gasa aron pagsangkap nga muna siya ang purpose gyud sa gasa no sa Ephesians 4:11 sa Romans 12 hadto gipangbasa na ni pastora sa miagi pagid nga Domingo duha na ka Domingo milabay no katong 1 Corinthians 12 Corinthians na dito mga gasa dito mga ang purpose gid na mga gasa is to serve you mga igsoon to serve no nga to edify the church as a whole ba hindi usa ba nga tibuok bitaw nga kanang lawas bitaw ni Kristo and kanang but mo nga kani sila nga mga gasa kani silang gigasahan mo nga kinahanglan pa sila nga mature mo nang kinahanglan kita sa lima kapilo balik gid gyapon ta ni kinahanglan gid gyapon ta og kanang nga katong di makagasa kay kanang nga kung wala to sila di man na sila mahamtong kining mangigasahan kita dili ka mahamtong sa atong gasa kung wala tong lima katawag mo nga importante jud nato nga magpailalom ta mo-embrace ta sa fivefold no nga pila na ka siguro pila ka work diri nga kanang kuan kanang nga nahatagan atong fivefold bitaw implementing fivefold ba okay halos man siguro tanan nga atong dugay-dugay na diri. Oh. So,
Kadto siya is kana nga pangukab na ko gabi ba gipang abi na ko gabi katong fivefold ug katong ang apostol diyan butang ulas gihatag nga implementing kay kuan kana nga na dito sa nga bahay man sa lima kapilo tanan. Lima kapilo tanan ba ang kasing-kasing sa apostol gid ay kana nga pagpangyod paghamtong pagbansay gid bitaw. Dito is kana nga naagi pag grace up, naagi pagpatubo, naagi pagpadaghan, pag-disciple nung naag mo gini kasing-kasing nga kana nga sa lima kapilo then man nga we need the fivefold no nga ang lima kapilo naagi ko na sa mga igsoon. Wala na siya nawala kay sa mga ni Jesus Christ nga hangtod until nga magkahiusa. No nga ang lawas ni sa ang kasimbahanan magkahiusa sa pagtuo sa kahibalo sa anak sa Dios. No nga naa og gikinahanglan gid gyapon nato ning lima katawag. No nga that's why kana nga tapos siya nga ang mga igsoon. Kung ka na kasi pa na. Nani siya sa usa ka libro ni Apostol ni Conde John D. Cristo. Yan sa dito bang yung gipasabot dito nga Ephesians 4:12 ang bersikulo 12 ginsa nga atong makita ang iyang tuyo alang niining lima ka mga tawag gihatag sila alang sa paghimpit, paghamtong ug pagsangkap sa mga gibalaan. Ang iyang gibalaan nga mga tawo kinahanglan nga mubuhat sa sa pag-alagad ngadto sa pagtukod sa lawas ni Kristo nga ang simbahan. Ngano nga ang mga santos kinahanglan nga mahimpit ug mahamtong ug masangkapan sa himpit. Ngano daw kinahanglan nga kita mga gibalaan mahimpit ta. No nga insa nga ang bersikulo 13 nagsulti kanato sa tuyo ni Kristo nga kitang tanan makabaton sa pagkahiusa sa pagtuo ug sa pagsabot sa bug-os ug tukmang kahibalo sa anak sa Dios. Gusto niya nga makaabot kita sa tinuod nga hamtong nga pagkatawo nga ang kahingpitan sa personalidad nga dili ubos sa sukaranan nga gitas-on sa kabulingon nga kahingpitan ni Kristo. Yan ang sa 14 gisulti nga ang bersikulo 14 nagsulti kanato nga ang lima kapilo nga mga sa gihatag aron kita dili na magpabiling mga bata. No, aron dili ta magpabiling nga mga bata. Na kanang ginatuya-tuya sama sa mga barko no nga ngadtungan taliwala sa mga haguro sa pagtudlo o nagduha-duha sa matag kausaban sa hangin sa doktrina. Okay, sa atong magpanlakaw no sa asa man ta karon nga area, asa man mo karon nga kanang field ginadala ni Lord. Kanang makahimamat ba kita kanang lahi-lahi nga mga pagtulunan. No, kay katong itong kami nakahimamat kami mga igsunog gadamade. Giharang kami mga igsuon. Babalagan mi dia sa Boulevard din. Siguro pag sila kabulo ba nga kanang nagbasahan na ba ritag Bible diring dapita. So, wala na minitiyog ang among gibala si GM ra. GM ra magibala kay GM is enough na para makuantos siya nga yang safe nga pagtulunan ba. Nabita nga no kay kung dili ta karabita nga mag-grounded sa word ni Lord, dili ta mabansay. Ani usa man niya ang pagbansay kanang nga mahimutang anang grounded sa pulong sa Ginoo. Nang aron dili ta bitaw nga kanang nga unay pagtulunan nga maduha ba nga bitaw no? Pero bitaw na lang kita. Manghatag na lang pagduha-duha. Kanang nga labi lang tagaan ka kanang nga bersikulo nga duha ka buok. Then dinod baya bisod kanang sa nakahimamat naman pud kanang nga kuanjud kanang nga bisa ni Kristo. No nga muna nga importante nga makabalutag unsay bersikulo nga ilaban nato sa ilaha. No nga naa na mga igsoon kung ganang makabalo kay pwede ra kayo mangutana. Kanang nga kinakaimamat kami sa diha ba nga kanang nga iglesia ni Cristo bitaw kami si Ujilo man tug si kanang pauban alimar kaming tulo. Ko diri atras ra ko kay na may silyo tong lalaki. Kay kara diha dong pero gihatag na ko niya ang mga verse nga kang ipangkuan. Di ba nga muna nga importante nga makabalutag ba nga ay sa tanan gyud ng mga bakak naara gid sa Bible ang kamatuoran. No nga man nga need mo usap na sa nga mabansay ta diha ba. Ano ba na internship? Masangkad gyud nga basa ang Bible. No 3 times kanod kaya nga 3 chapters good a day. Masangkad ug masangkad pila na gud ni ka balik-balik na ning kanang Genesis. No nga di man tinuod nga kan dili man pugid nga ma-memorize nimo tanan. But diha ba nga kung nabi ka nga masangkap sa kun ba nga Holy Spirit ba magpahinom sa imo man nga usa na siya ang internship bitang kuan kanang nga usa na sa kanang pagbansay. Muna nga ginawahag mo na nga bisag kuan nga bisag ka adlaw mga igsuon.
Kaya ang pagbansay, kay dili na, wala na siya ka nga graduate pa nga igsuod. Wala graduate ang pagbansay. No nga, kana nga, hantod nga, kana nga nangalagat ta, naagi pagbansay, naagi na padayon, padayon ginahantod nga, hantod gibit nga mubalik na si Kristo. Wala siya ka nga, dire na ko, kay manamang ko diha. Wala na yung kinutuban ng pagbansay mga igsuod. Ngayon sa dire nga, aron ang mga tao daw, kana nga, aron ang mga tao daling mabiktima sa mga malimbungon o wali prinsipyo ng mga tao nga nagpahit sa laab. Kini usa ka hingpit nga paghulagway sa simbahan karon. Ang masakit nga kamatuoran mao nga kadaghanan bulimod niini. Seryoso kini pinobe gyud. Mga daghan gyud kanang malitag. Nung pipila sa atong mga pamilya nato diri kanya ato nga na pangyud na nalinglaba. Diba nga nawala. Example na to ang pamilya niya ni Winky. No nga, kabang dito diri sa unang simba. No, kabang dito diri ka nga kuan, kana nga yung papa, yung mga igsuon, but praise God kini nagpabiling gyud. Nagpabiling ni barog gyud ba sa kamatuoran bitaw. Mana nga magpabiling kita mga igsuon asa ta karon gibutang ni Lord. Kana bitaw nga importante man gyud sa ta bitaw nga mabanse ta sa word ni Lord. No nga kana bitaw nga sa atong sa balik ko na ko mga igsuon nga kung katang imbarog ko diri ba nga wala may gitudlo diri sa dari gi-instruct diri sa matag usa, wala gidasig diri sa matag usa nga makapahibalay na to kay Lord. Ang tanang gyud ba, tanang gyud ang pagbansay, tanang gyud nga ginadasig diri ba kay makapaduol gyud na to kay Lord. Tanang gyud bitaw nga kaning kinahanglan man ta, kinahanglan kita sa matag usa. Nga atong giin dito sa kwan ganina nga kung naman ta tong part kita nga lupar nga ay kung napay part ato gid ako sabang akong giila nga nailuform sa pato nga isahay okay ra nako kan bitaw nga labi na katong last kan bitaw nga higi kog jogging ba okay ra nako di ko ka pre ka nang jogging na pero di ko ka pre pero naay conviction sa di man gid ba dahil man gid ang kuan dahil ra gid imong adlaw bang kan bitaw wala kay pagduol kay Lord so man nga kana nga ang prayer no nga even kato nga ang prayer, atong prayer bitaw no nga katanan ba nga tanan bitaw nga ginadasi ginawhag diri sa tubangan no nga atong buhaton is kana nga pagbansay na siya mga igsuon. Yan pagbansay then purpose bagit siya. Wal ginabansay taban kana ba nga ginapabot sa ato is kana nga makapaduol pagit kay Lord. Kaya ba mo na nga kana mga igsuon kinang importante kay sa tuwa nga kana nga paubusta nang atong ilong tinuod na kinahanglan ko ana Lord. I need that Lord nga kinahanglan ko ang mga pagbansay. Kay muna ka na nga i-ask the Holy Spirit bitaw mga tagtabang ni Holy Spirit ka na ba nga tagay ko ni nga kasing-kasing Holy Spirit nga magbabansay ba tagay ko ni kasing-kasing Holy Spirit bitaw nga mga po nga mubansay po kay kana nga ako bitaw mga igsuon kay kana nga kanay last na kong ikuan kanang kuan ko ni daddy ba nga mag-disciple lagi ka dito nga dili lagi ko mag-disciple kay kana nga dili ko pabaludi ako man po, disciple pa man po ko. Nga, sige yung sumpak ka na ni Daddy. Hindi kagi ko ganahan nga mag-mentor ba? Mentor. Kaya gitawag lagi ka mag-mentor. Sana wala lagi, di lagi na. Ay, pero, kandi ka na nga, di ka padulong ka ng mentor, man kita. Nga kita ba, natay bitatay ka na nga, mentor basta tagsa. So, ka na mga igsuon, so, balik ko na ko, nga, tanan, bililhon at tabangan sa Ginoo ang tanan partita sa lawas ni Kristo no nga walay usa diri nga walay tawag ni Lord walay usa diri nga walay gasa gikan kay Lord naata gigasahan ta tanan ni Lord no nga lahi lang tang kung asa ta ginabutang but para gid gyapon na sa lawas ni Kristo so nga ang gasa nga gihatag sa inyo asam unsa may gihatag ni Lord karon sa inyo gimita para kay Lord no ibalik nato para kay Lord so katulang sa mga igsoon